Kini kong iro. Pagkabot anar ba? Pagdali. Ay, pangitkit ba? Ay, pangitkit. Ay, pangitkit. Buang ni Irua, dali. Saan dalag Iro eh? Tana Iro, tana. Ah, ibaligyan na silang Irua ka eh. Di mapukang tiya eh. Hoy, buligyan ng Iro oy. Ah, dili dong, dili. Ibibinta ko to. Pagkabuguan mo na eh. Bago ni Ron. Sa, yagit ka mo sa bagay, batakap. Di maggusto mo kon. Sige, sige. Ah, musukol. Ama. Oh, kunay, kunay, kumam. It's my world, my fight, it's your fight. Bulbul lang. Alang, Iro, ngalan. Sakay! Balik ko! Latang mga ka! Bulro. Bulbul kung Iro, asa naman ka. Pagkapaita, asam. Bulro! Kung sa mga dinga. Kahugawan ni mong Irua ka. Mana na mong Irua ka. Oy, kanana lang ni kong lubot. Ba, balik ka, di ka. Tay, saragod. Ikaw, Iro. Kabalo mo kung ibulbul ka. Dili na ako makaibaligya na di ka ha. Iro ha. Iro. Bulro. Aba, Iro ha! Baligya di ka kay badlungon di ka dapay mong uting. Sige, lag-uto. Hello, go. Dali, nag-direcin ako. Ipapaligyan mo, Iro. Padlungan na ko ni Iro. Nagugoy nga. Sige, nagpa-utong. Ubutin ba? Ah. Basta karon. Sayo, basta karon. Ah, Mangala City. Padayon na kay ibaligya ko ni Iro. Barato ra pagdari. Ah, karon. Ah, sige. Pagkadugaya ra ang tawagan. Ay. Pagdugaya po dato. Uy. Ang ginoon bago pa makugulat. Ikaw lang ayangat po sa sugo sa. Hoy, pagdala! Unsa na ako nakita? Iro na or monkey. Ah, gorilyo. Sa'yo man nakita? Siyempre yung palibot. Sa'yo man nakita? Ang sagbot. Iro, ug ako. Ikaw tang manindag. Iro. Away mong na, mura na giro.